Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Oh, guwapa talaga si Miss Marga ay. Shit ni mo, Ola. Oh, Miss Marga, nga nung ko, oy. Wa ko ba kayo sa magisulti? Nagwapa na ka, Miss Marga. Oh, ano di ay? Nga sa ato pa? Kung wa ko ni mo make-up, dili ka gwapa? Dili, ay, guwapa gyapon. Lagi ha, laruhan na. Kamusta naman ang anak niyo, Fael? Da, grabe, kabadlungon. Natos bar ay. Nigamit ang mga ibay. Ya, way kwarta, wa ka ba yan? Kana si Federico. Mo ni mo unay og patay sa iyang amahan. Marga, Ngano? Sa tanaw ni mo? Di ba ko husto? Ha, Ola? ay, murag, doon sa tinuod, Marga. Kung dili pala na ako mahal si Rafael, di ko manghilabot. Pero mahal ko siya. Ate, ulog mo rin ha. Ulugan po ng tigo. May giyaw-yaw ba ka? Wa, Marga, oy, wa. Eto, unanan ako si Darling Rafael. Kay patumaron unan ako siya sa iyang maintenance. Makatogra ba tong nagsandig sa iyang rocking chair? Sige, padayon lang, Marga. Darling, Rafael? Darling, naano ko? Darling, Patumaron ka sa iyang maintenance. Kaya, lungkot sa tiguang tao na yun. Ulog-ulogan ng tao ni Marga. Okay, Ron. What na? Kuotay sa bulsa. Ay, kwartahan manggod. Hinungdan ang batanong babae. Mupilit lang kihapon. Ay, talaga. Iba na talagang may pera. Salamat, darling. Salamat. Good. Nahuman akong make-up. Okay, mag-shopping kita. Darling, kanus ato nga magkita mo to Mr. T. Para bayran ng imong yuta sa isla. Once nga moabot na siya, mutawag ka to dayon ako. Sa higayon nga moabot na siya. Okay, sige. Anya, okay ka na? Oo, ato na kita. Ay, unya na. Magkuha na kog pads. Usa, Bards? Kanayot lang, magkuha kog pads, ha? Limpyuhan ako ang imong tungkan. Naida kang atulikon. Usay nga. Nisamot o kaya pag ang tiguang in town. Gipain na mag-maintenance. O niya, gikuhaan og atole. Tse, nagtuod yung tiguang nga mahal siyang Marga. Ula, ayun ka ba? Sir! Oh, senyor! Paduol dire. Sir! Unsa to, sir? Dada kining maong bag, ug payong, ha? Ni Darling Marga kini. Sir! Darling, eto na ta? Adto lang kita. Okay. Say, Ula, payungi si Darling Marga. Sir, niya. Buhat dayon ang imong kimuhaton, Ula. Dili kay bumando pa ko. Automatic na kana
Basta manglakaw gani kita. Payungan dayo ni mo si Darling Marga kay init. Okay? Ano, sir? Ola! Trapuhin akong sandal. Napiskan sila ako. Okay. Sige na. Kadiya sa akin, magkuha pa ko ka ng wit na tisyo. Pagdali. Init ra pa. Oh, yes, Mamarga. Rafael, darling. Yes, Darling. Darling, ano mo? Higion ko naman ang aircon. Init pa man kihapon. Ula! Shh! Ula! Yes, sir. Yun. Automatic na yon, pay. Huy, galimutan si Darling Marga. Sorry, sir. Ano yan? Napaypayaran ako si Mamarga. Good. Aram ba nga dili ko sington o dili sa ni mapapas ning makeup ko? Okay. Di paypayan ti ka, ma'am. Ay! Oh no! Ow! Marga, naunsa ka man, ha? Marga, naunsa ka? Naunsa ka man, Marga, ha? Naunsa ka? Cockroach! Patyang, Ula, patyang ukok, dali, patili. Fast! Adi, sir. Patay ka lagi. Darling, ilis din na ni kini mong kotse. Gipuy-an naman ni cockroach. Yes. Yeah, okay, ako gilisan eh. Gusto ko, magpalit ka karon tayo. Okay. Tana, larga na. Okay. Ay, nanganaog namin. Yan namin sa car display. Darling, Ula, sir, ang payong, Ula. Yes, senyor. Nana. Ano yan na? Pay, ang pay, Ula. Sir, yan na. Bayo mo, pay. Okay. Asa ang gusto ni mo, ani? Darling Marga, gusto ko kanang dunay payong. Maunay imong gusto? Yes, darling. Naku, perte. Mahal na naman na payong. Ola, okay ka ba, Ani? Ha? Kining may payong? Kini pa, kining dunay umbrella. Akan na umbrella? Di ka itong magpayong og nigo. What's up ba? Murang kontraktor. Unsa? Si Daddy Rafael na ka na. Tabantay ko na. Baya, nagsiyapin na sa tingali ni sila. Ula, ang payong. Payong si Marga, darling. Ang payong. Yes, sir. Yan na. Baya, pinayungan pa ang inampak na marga. Uy, kanindot ko na ang maong sakyanan nga niabot. Rolls Royce. Imo ring gipalit o gideliver? Yes, Federico. Kinsa may nagsugo nimo? Gamao kini ang imong paliton, ha? Kinsa man ang kinsa'y choice ini? Kinsa ng choice? Ako, Federico. Onsa? Nga na di ay? Believe ko nimo. You are so powerful. Kabantay ka na. Gamhanan ka nga. Og dili gyud makabalibad si Daddy Rafael nimo. Federico. Bantay ka lang, ha? Basig imo lang gihukhukan ang akong daddy. Federico, iho. Darling, sakit akong heart. Sa?
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!